Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang Anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo-a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunoa, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Ang unang misteryo sa kalipay, ang pagpahibalo ni Arkanghel Gabriel kang Maria nga siya mahimong inahan sa Dios. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylo-a kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo,
ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga magkasasala karon ug sa tapna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. O Jesus ko,
Pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ugilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Maria, abay sa pagtuturo. Maria, ina ni Jesu Kristo, ang sabi ko sa Ang ikaduhang misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa dakna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa dakna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa dakna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa dakna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa dakna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa dakna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus.
Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming mga makasasala, karun, ug sa takna, sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et omni semper, et in saeculo saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ugilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatulong misteryo sa kalipay. Ang pagkatao sa anak sa Dios didto sa pasungan sa Belen. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan. Muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karon
ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ugilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy.
paghalad sa Diyos nung bata dito sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadaa ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ugilabina kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy. Ug pagkakaplag sa Diyos nung bata, taliwala sa mga makinaadmanon sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karun, ug sa takna, sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karun, ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karun, ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karun, ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala, karun, ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo.
bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios. Igampo mo kaming mga makasasala karon ug sa takna sa among ikamatay. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. O Jesus ko, pasaylua kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang mga kalag ngadto sa langit. Ugilabi na kadtong nagkinahanglan sa imong kaluoy.
pro nobis sancta Dei genetrix. Ut benedicis amor promissionibus Christi. Magampo kita. Ang grasya mo, nangamuyo kami Ginoo, ipabanaw sa among mga kalag, aron kami, na pinaagi sa paibalo sa anghel, nasayon sa pagkatao ni Kristo imong anak, tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madala unta ngadto sa maymayaong pagkabanhaw, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Litania sa Mahal nga Birhen. Rayna sa mga apostol, iampo mo kami. Rayna sa mga martir, iampo mo kami. Rayna sa mga konfesor, iampo mo kami. Rayna sa mga ulay, iampo mo kami. Rayna sa mga santos nga tanan, iampo mo kami. Rayna nga gipanamkon sa walay buling sa salang panulundon, iampo mo kami. Rayna nga gidala nganha sa langit, iampo mo kami. Rayna sa Santos Uyamot nga Rosario, iampo mo kami. Rayna sa Kalinaw, iampo mo kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, luwasa kami Ginoo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, patalinghugi kami Ginoo.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluyi kami. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.